sa mga people padulong na karon sa bukid, no? So hindi siya ang ato ang dalan bali murag zero visibility, no? Zero visibility tanawa ra ko. Zero visibility. So grabe kayo ning dalan. So far kaya ra man siyang sudlon pero ug motor imong gamiton katong mga lowered mga radar lisod siya kay na yung mga kabaton nga balay nagkuha. So tsada kayo. Alas 6 na yung oras rin. Um, alas hapit na nila city pero no, zero visibility ra gyapon ning lugar. No, zero visibility. Okay? Okay. So, grabe juga yung dalan dito. Sa inyo makita sa akong likod, muna siya dalan. Muna siya dalan. Kana. So far, i-improve running dalan diri for sure daghan yung mari diri kay tungod sada ang view do dili nimo makita tungod sa fog makita tungod sa fog pero sada gyud siya no actually if you love nature this is for you okay